Ang kahulugan sa imong damgo sumala ni Inko Talino. Tungod kay ang unang amahan walay katapusan sa iyang mga plano ug hangtod sa kahangturan sa iyang mga katuyuan, imposible sa usa ka tawo nga may katapusan nga makasabot ni ining maong mga balaang plano ug katuyuan sa ilang kinatibukan. Daghan kaayo ang mga scientific terms naghulagway lamang og mga resulta ug dili mga hinungdan. Mao usab ang kalag. Kung ikaw nagdamgo ug nakakita ka og taguanan sa mga bililhong mga butang personal, kini nagkahulugan nga ikaw protektado gikan sa makapawala sa gana nga mga kalihukan sa negosyo o gugma. Tambag ni Inko Talino aron mudangat ang maong nindot nga kahimtang pakig-uban sa madasigon nga mga tawo. Paghimo og usa ka kusganon nga mission statement, ang damgo nga atong hubaron ugma kaw makakita og mga lamisa nga walay sulod. Kung aduna kay damgo nga gusto nimo ipahubad, text sa cell number 0918-516-4125. Ang buhay,